Gipangunahan ni President Ferdinand Marcos Jr. ang pag-apod-apod ug assistance sa mga mag-uuma ug mga mananagat sa Patikul Sulu. Ani ang report ni Chris Adapitan. Nang apod-apod ug assistance si President Ferdinand Marcos Jr. alang sa mga mag-uuma, mangingisda lakip mga kabanay nga naapektuhan sa El Nino sa Patikul Sulu Biyernes sa buntag. Gitunol niini sa Ministry of Agriculture, Fisheries and Agrarian Reform sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARM ang farm equipments and inputs nga mobalor og kapin 2 million pesos alang sa 20 ka Farmers Association sa probinsya. Dunasay tag 10,000 pesos cash assistance gikan sa Office of the President alang sa tig 5,000 mag-uma ug mananagat sa probinsya ug dugang 10,000 pesos gikan sa DSWD alang sa 5,000 mag-uma. Kahinumduman nga gipailawom ang 19 ka lungsod sa Sulu Province sa state of calamity epekto sa El Nino niadtong Abril kung asa ana sa halos 1,000 ka mag-uma ang apektado. Gipasalig sab sa Pangulo ang hugot nga pagbantay sa kadagatan sa Sulu batok illegal fishing. Umaaksyon na po ang ating kapulisan at sa pamumuno ng Sulu Maritime Police Station upang magpatrolya at mabantayan ang ating yamang dagat. Dunasay gitaganang 100 million pesos ang gobyerno alang sa pagsugod sa pagpatukod sa Jolo Airport. Kasalukuyan na po natin binabalangkas ang lahat ng kinakailangan para masimulan na ang proyektong ito. At may nakahanda po tayong 100 milyong piso na para pagsimulaan nitong project na ito. Ako si Chris Adapitan para sa One Mindanao.